mga binati o minahal kong matalunon. Welcome to my channel, welcome to Iko TV. Diri sa lungsod sa Matalom. Today is Saturday niya. Doon natin gihuman guys. Medyo pag-upagaw man guys. Kanang itong mauwanan, mga kanan. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako na ngayon po o naghahangyo nga atong itry sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Atong sulayan, atong i-explore, i-experience kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Example guys, ang lungsod sa Matalom, wala dyan may mga dagko, mga supermarket, dagko, kanang mga mall ba, may tindahan niya na. Ang pantalan dire, ang going ang pagtrabaho ni ini, ang farm to market road, nagpadayon, ato ang ako mang hinaot nga ato gayong suportahan kanunay ang atong administrasyon headed by sa atong buotan og maabtik nga Mayor Eric S. Pahulyo sa tibuok team Pahulyo aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinuray nga mo serbisyo without purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan. Example na may mga tanon, mga panakot, isda, bogas, unsay kanang panginahanglan, welcome mong tanan diri. Daghang buwan mubagsak diri sa lungsod sa Matalom. Okay, Iko PP tinuray nga mo serbisyo without purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mayong adlaw mga binati o minahal kong Matalom nun. Nag-short atagis na, short atano. Okay, today is July 27, 2024. Extra time ni guys, aron na kumalat ng trabaho. Okay, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa mong lungsod. Iko PP tinuray nga mo serbisyo without purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys.